Gisiguro sa kapulisan ug kasundaluhan sa Davao Region nga dili makalusot ang dunay daotang tumong nga posibleng magpahimulos sa kasamtangang sitwasyon sa politika. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, wala gipadaplin sa kapulisan ug kasundaluhan ang posibilidad sa pipila ka mga grupong dunay mga daotang tumong, no, sa kasamtangang politika sa karon. Apan ilahang gipasalig nga magpabiling hapsay ug malinawon ang Davao Region. Usa sa gikabalakan sa political analyst nga si Ramon Beleno III, taliwala sa kasamtangang sitwasyon sa politika sa nasod, mao ang posibleng pagsamok-samok sa giingong third party. Kini human sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte niadtong March 11 pinasikan sa International Criminal Court o ICC warrant sa reklamong crimes against humanity. Meron talaga na gusto din mga third party, no, mga terrorist groups, no, na wala naman talaga silang gustong kundi manakot, manggulo. They might take advantage, especially na wala yung focus sa kanila. Pag nagkasiksyan ng lagim, ang mangyayari kasi magtuturuan ngayon, sila o sila. So medyo mas malaki po yung magiging epekto. Hinoon sumala sa militar, hugot ang ilahang ginapatumang seguridad. In-ensure natin lagi yung publiko na nasa mataas na antas po tayo ng preparasyon at kasanayan to respond to any potential threat sa ating peace and order. Sa bahin sa Police Regional Office 11 o PRO 11, walay direktang hulga sa rehiyon ug nagpabiling hapsay ang Davao Region. Sa PRO 11, wala naman kaming namomonitor na direct threat. And patuloy pa rin naman yung mga crime prevention activities natin and law enforcement activities. Sana napabilin matud pa ang hugot nga seguridad sa Davao Region, ilabi na ang pagbantay sa mga border control points aron nga masiguro nga dili sila malutsan sa mga taong dunay daotang tumong. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.